nga dapat simbahon ng Diyos, di ba? Kaya usay mga tao malibog man ta, may magsimba, maglain ng adlaw, may Sabado, may Bernes, may Domingo, di ba? Turing ko ng Biblia diri ha. Sa versikulo 5, ang usa ka tao nagailaw gusto ka adlaw nga labaw kay sa uban. Subot, tayo bang mga tao kinarespeto niyang adlaw nga labaw pa sa ubang mga adlaw, di ba? Turing ko ng Biblia pod. Sa Biblia pod, ang lain nagaila sa matag adlaw nga managsama. Tuguti ang matag tao nga sa tingpit madani diha sa iyang kaugalingon nga huna-huna. Verse number 6, siya nga nagatamod sa adlaw, nagatamod niini nga to sa Ginoo. O siya nga wala nagatamod sa adlaw, nga to sa Ginoo, siya wala nagatamod niini. O sa dali kapag istorya, ngunong sa Biblia, ikaw mahinasayod kung unsa kang adlaw, mahatag o katahuran diha sa Ginoo. Tama? So imong gitahatag katahuran para magsimba ka Biyernes, o yung sabi lang, pwede po nasa Biyernes. Yung naman, kanang adlaw, imo nang gididikar para sa Dios. Ang sa Biblia, kung kitagahan pa ng katahuran ng adlaw ng Sabado para sa mong panimbahon, ang sa Biblia, magsimba po ka ng adlaw. Nga naman, kaya gididikar niyo ng adlaw para sa Diyos. Tama? So, kung Domingo po, ang sa Biblia, sa adlaw po ka nga Domingo, magsimba. So, apan kita usay, malibog na no, kay usay, na mag-versikulo po sa Biblia, nga sama sa Exodus chapter 20, verse number 8, kanang itong sa Ten Commandments, ang sa Biblia, hinumdumi ang adlaw nga ipagpapahulay ug balaan na kini. So ingon sa Biblia sa English pa, remember the Sabbath day to keep it holy. So kabalo taon ng Sabbath day kung saan ang adlaw ay kapito nga adlaw. So ang kapito nga adlaw mao na ang adlaw nga Sabado, di ba? So ingon sa Biblia, hinumduman mo sa Old Testament sa apart sa Ten Commandments nga hinumduman ang adlaw nga ipagpahulay. So ingon sa Biblia kanang Sabbath day ang balaanon para sa Dios, na may kapito nga adlaw mo nang musay mga tao musimba sa adlaw nga Sabado tungod kay maunay nakabutang sa Ten Commandments. Apan di sa New Testament, napay gisugod diri sa Colossians chapter 2 verse number 16. Kapitulo 2 versikulo 16, no? So tabangin niyo ang katong lipa kayo kabalo mangita. Colossians kapitulo 2 versikulo 16. Ningon diri ang Biblia. Colossians 2:16. Ingon ang Bible. Ningon diri ang Biblia, versikulo 16. Busa ayaw tuguti. So pangita sa mo ang ikaw say sige say, pangita asay. Nakita niyo mo, Colossians 1:5-4, no? Sa atong Bisaya nga. So, ingon sa Biblia, Adria, Colossians chapter 2, verse number 16. Ingon ang Biblia, busa ayaw tuguti nga adunay tao nga maghukom kaninyo diha sa pagkaon, o diha sa ilimnon, o sa pagtahod sa usa ka pangilin, o mahitungod sa bagong bulan, o mahitungod sa ipagpapahulay nga mga adlaw. So, bupasabot mo sa Biblia, ayaw tuguti ang mga tao nung hukom kanimo, mahitungod kung mukaon ba ka o dili ba ka mukaon, mutahod ba ka sa adlaw ipagpahulay o dili ba ka mutahod sa adlaw ipagpahulay. So yung sa Biblia, na kay kagawasan. So malibog ka, anong, asa magyod ana nga adlaw? So pero sa atong gibasa ganina, ang adlaw, nga imong gitamod dito sa Dios, mao to ang adlaw kung ano sa kadapat mo simba sa Dios. Diba? So makita na to, ano, yung unang Ginoo, na usabang kasuguan diha sa New Testament. So kung imo magumbasihon, kung imo ginantanawon, kung imo ginaangkon tay mingunang tao no nga dapat subayon gyud nimo ang adlaw nga ipagpapahulay kay mao nay gipangayo sa Dios. Pero kung sa Biblia, kung imo nang subayon, ingani kay strikto ang Dios may tungod sa adlaw nga ipagpapahulay kung nabatay pwede buhaton no wala. So Exodus chapter 20, so dito ta sa Exodus chapter 20 aton aron masabta nato ba kung unsa gyud ang pasabot anang atong pagkabuhaton sa adlaw ay pagpapahulay, di ba? Ay pagpapahulay man ayon sa Biblia diri nga wala jud kay dapat buhaton bisag usa. Exodus chapter 20, verse number 8 to 11. So makita nimo no nga naay mga kausaban mahitungod sa kasuguan. So ingon sa Biblia, Exodus chapter 20, so sa Old Testament mao ni ang kasuguan may tungod sa adlaw ng ipagpapahulay. Exodus chapter 20, verse number 8 to 11. Sa verse number 8, tingnan ang Biblia diri, hinumdumi ang ipagpapahulay nga adlaw aron sa pagbantay niini nga balaan. Verse number 9, unom ka adlaw ikaw maghago ug mubuhat sa tanan imong buluhaton.
So, sa Biblia, sa unong kaadlaw, gitagaan ta ginuunong kaadlaw para magbuhat sa tanang buhaton. So, kung may eskwela ka, magtrabaho ka, di ba, unsay imong buhaton, sa unong kaadlaw, singon sa Biblia, verse number 10, apan ang ikapito kaadlaw, mao ipapahulay. So, kabalot ang ikapitong kaadlaw, kung tanawin sa kalendaryo, Sabado, yun na, di ba? Kung sa Biblia, apan ang ikapito kaadlaw, mao ang ipapahulay sa Ginoo nga imong Dios. Niini ikaw dili mo buhat ug bisan unsang buluhaton. So iklaro diri sa Ginoo sa adlaw kay pagpapahulay kung imo nang tumanon dapat wala kay pagabuhaton. Di ba ang sa Biblia? Ngunit ikaw ni ang imong lalaking anak, ni ang imong babaeng anak, ang imong lalaking sulugon, ni ang imong babaeng sulugon, ni ang imong mga baka, ni ang imong langyaw nga anaa sulod sa imong mga ganghaan, kay sa unom kaadlaw ang Ginoo mihimo sa langit ug yuta sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila ug mipahulay sa ikapito nga adlaw busa ang Ginoo mipanalangin sa igpapahulay nga adlaw ug mibalaan niini. Sino sa Biblia sa unom kaadlaw nagtrabaho ang Dios, gibuhat niya ang tao, ang mga yuta, gibuhat niya ang kalangitan, gibuhat niya ang kadagatan. Pero sa ikapito kaadlaw nagpahulay ang Dios, sumo nang Ginoo gibalaan niya ang adlaw. Ug mo sa Biblia ato po nang balaanon nga wala jud kay pagabuhaton. Pero kayo mong tanawin karoon, mga tanong, mga nang simbahan karoon, maugi na atong buhaton, wala tayo buhaton sa ikapito kaadlaw. So kabalo ba ta, pag natay, kung ato nang tumanon yun, ang adlaw ipapahulay karoon mga panahuna, na kayo mga matay sa tua. E nga naman, diri sa Biblia, na mga example mong God, sa Numbers, kapito, na mga numero God, Numbers. Ay, badlong nga sa ito, nagmagsamo. Badlong nga rito, nagiging magsingkit-singkit. Sa Numbers, chapter number 15. Alam mo pag singgit-singgit. So, Numbers, chapter 15. Mga numero sa Numbers, chapter 15. So, na-example diri ah. No? Na-example sa Bible ba? Nga, usa ka tao, nagtrabaho siya sa adlaw nga ipapahulay. O kabalo taon sa gibuhat sa Ginoo siya, ha? Mauna yung gipabuhat sa Ginoo, isugo ni Moses, may tungod aning tawhana. So, mga numero, Numbers chapter 15, verse number 32 to 36. No? Numbers chapter 15, 32 to 36. Ngunang Biblia, dira, versikulo 32, ngunang Biblia, so at least natin mga example, no, na mga pangitabo sa Bible. Ngunang sa Biblia, ug samtang, sigo na Biblia diri, ug samtang ang mga anak sa Israel diha pa sa kamingawan, sila nakakaplag og tao nga mitigo mo mga kahoy ato sa adlaw igpapahulay. So sa Biblia, na isa ka tao no nga nagtigom siya og mga kahoy, basi isugnod ba kaning kahoy o bisag unsa niya unsang klase ng pagkakahoy? Pero kanang adlaw sa adlaw nga igpapahulay sa pasabot ba sa Sabbath day nagtrabaho siya. Tama? So nang uwara sa kahoy ang trabaho. Verse number 33, og sila nga nakakaplag kaniya nga nagatigom og mga kahoy midala kaniya ngadto ni Moses ug Aaron ug nangadto sa tibuok katiguman. 34, og sila nagbilanggo kaniya tungod kay kini wala gipahayag unsa gayod ang pagabuhaton kaniya. So kawa man sa kabalo unsay buhaton ng tawhana nga misupak man sa kasuguan sa Dios nga nagtrabaho sa adlong ipagpahulay. So ilang gibilanggo gipriso sa ilang kadali. So verse number 35, og ang Ginoo mingon ngadto ni Moses, ang tawo sa siguro pagapatyon. Ang tibuok katiguman mo bato kaniya pinagi sa mga bato gawas sa kampo. Verse number 36, ug tibuok katiguman midala kaniya gawas sa kampo ug mibato kaniya pinagi sa mga bato ug siya namatay. Ingon sa sugo sa Ginoo ni Moses. So kita nato no? Kung ang pinagi sa pagtuman sa sugo sa Dios ug pinagi sa pagkanabitong adlong ipagpapahulay yun ang panimbahon, dapat wala jud kay pagabuhaton. Ikinintawhan ha, nanguhara siya og kahoy. Nakasala siya sa Dios, kung sige buhat siya, ipapatay siya sa Dios. So makita niyo sa Old Testament, kumanang mga reliyon karon, na dapat sa adlong ipagpapahulay, diha ta magsimba sa Dios. Kung yung mga tumanong, dili ka maluwas, o buhat po sa buhat, halos na ng tao, sa patood, sa adlong, sa sabado ka mo simba, nisupak, yapong ka, ganun man, wala kay pagabuhaton. Kaya kung sa Biblia, bisan sa adlong, sa sabado, well, dili ka dapat magluto. Dili ka dapat manguha og pagkaon. Ingon ang Biblia diri sa panahon bitaw. So tagaan ta mo example ha. Kay sa panahon man God, ang Ginoo nagpaulan og mana. Ayaw mapag-istorya, paglapalayo man yun. Simba man mulong. Nya na bud mo pagtabilong ilig mahumanta.
So diri sa Exodus chapter number 16. So Exodus chapter number 16, nagsugo ang Ginoo sa dang gipaulan niya og mana katong pagkaon nagikan sa langit ba ang iyang mga katawhan. No, sa dang giatiman niya nga nagtuo sila sa kamingawan, ingon ang Ginoo, maghatag ko kaninyo og pagkaon kada adlaw. No? Nya magkuha mo ana aron namoy kaunon, dintras namo sa kamingawan. Wa mo mga tanom kay nagbakta sa mga ingon sila sa promised land. So karon gini mga panahuna, ingon ang Ginoo, magkuha tagaan ta mo kada adlaw og pagkaon, kada adlaw mo magkuha. Gawas tang sa ikaunong nga adlaw, magkuha ka og pagkaon sulod para sa duha ka adlaw. E nga naman sa ikapito nga adlaw, dili na mo magkuha og pagkaon. Kay nga naman kanang adlaw igpapahulay na. Namay ipapahulay ang kapito ka adlaw, di ba? So ikaunong ka adlaw ingon ang Ginoo, magkuha na mo sa mana nga akong ihatag ninyo para sa duha ka adlaw. Kay pagkaugma sa ikapito ka adlaw, wala na mo'y pagabuhaton. Magkaon lang mo. Di po mo pwede manggawas sa inyong mga trapal, mga tent ba? So yung sa Biblia diri, mo na yung nahitabo ka ron. Exodus chapter 16, verse number 26 to 29. Yung unang Biblia, Exodus chapter 16, verse number 26 to 29. Yung unang Biblia, Exodus chapter 16, verse number 26 to 29. Ngunang Biblia, Exodus chapter 16, verse 26 to 29. Ngunang Biblia, unum kaadlaw kamumutigom ni ini, apan sa ikapito kaadlaw nga mao ang igpapahulay, diha ni ini walay mutunga. O kini nahitabo nga diha'y migawas ng pipila sa katawhan sa ikapito kaadlaw aron sa pagtigom, og sila walay nakaplagan. Kung Ginoo mingon ngadto ni Moses, unsa kadugay nga magdumili kamo sa pagtuman sa akong kasuguan, ng akong mga balaod. Ngunang verse number 29, tanawa, tungod nga ang Ginoo mihatag kaninyo sa ipagpapahulay, busa siya naghatag kaninyo diha sa ikaunom kaadlaw, sa tinapay sa duha kaadlaw, pabilin kamo ang matagtaw sa iyang dapit, ayaw pagtugot, og tao nga mugawa sa iyang dapit sa ikapito kaadlaw. So, mapasabot, ngunang Ginoo, sa ikapito kaadlaw, ayaw mo paggawa sa inyong mga balay, sa inyong mga gipuyan. Kaya nga naman, gitagaan ang tamong pagkaon para sa duha kaadlaw, sa ikaunong kaadlaw. So, ikapito kaadlaw, wala dyan kayo buhato naman sa Ginoo. Pero ang mga tao, kahit man sila mga ulo, kahit po tagulo sa ninggawa sila sa ikapito kaadlaw, o wala sila nakaplagan ng mga pagkaon. So, nasuko ang Ginoo. Kung sa, ganong, kanang mga tao nga kauban ni Moses, nganong gahi man kay na sila mga ulo. So makita nimo ba kung ang kanang ng panimbahon sa adlaw ikapito nga adlaw, wala dapat magawa siyang balay. Di ba? So unsay moana sila moana ang tao ba? So ato na ning klaruhon na kay nganuman. Para dili ta malibog kung unsa gyud ang adlaw nga atong tipanimba. Tama singon sa Biblia. Kung unsa imong gusto nga adlaw nga simbahon ng Dios. Kay ikaw nagdedikara na sa Dios nga adlaw, diha ka magpili, di ba? Kay nga naman, kung pinaagi aning balaan ang ikapito ka adlaw, dili ka pwede magawas ng balay, dili ka pwede maglungag kung sa Biblia, dili ka pwede mangahoy. Kay mo nang buhaton masuko ang Dios, patyon ka sa Dios. Pero kasagaran mga tao karong mga panahuna, wala jud nakatuman ang ikapito ka adlaw nga ipagpapahulay. Di ba? Kay nga naman, wala ta kasabot. Kay bisan mo to si Jesus, susugo na sa Dios, di ba? Pero kabalo mo si Jesus sa tanan kong tao sa New Testament, siya ang sigig supak sa adlaw nga ikapito. Nawag yun siya nagpahulay. Sige siya pangayog masakiton. Di ba? So kung po pasabot, kung nakasala si Jesus, dapat ipatay na po ito si Ginoong Jesus. Pero kung sa Biblia, si Ginoong Jesus, wala kasala, bisag kausa. Kung sa Biblia, who did no sin, wala siya nabuhat nga sala. Bisang limbong wala nakita ang diha siyang baba. So makita niyo, wala sila nga nabuhat, pero makita niyo, supak siya sa ikapito ka adlaw. Kaysa pag yun, na mga panahon diri ha, dili lang ko makayong tanong nga maayo man gud to nga binuhatan ng pagpaayo sa mga masakiton. Pero exempted na si Jesus, namubuhat siya sa ikapito ka adlaw. Pero dili lang mao to ang mga panahon nga gisupak sa Ginoo ang ikapito ka adlaw. Kay naay kausa ang iyang mga tinunan, nanguha sila og mga mais nga ilang pagakanon. Dili sa Matthew chapter 12 verse number 8, verse number 1 to 8. Matthew chapter 12, so makita ni mo, sugo na sa Ginoo. Pero nganong gisupak po na mismo ni Ginoo Jesus na adlaw? Kaya ngun sa Biblia, naa ka na ipasabot kung unsa yun na ipasabot ng adlaw nga ipagpapahulay. No?
So ato sa nang sabton nganong si Ginoong Hesus mismo, di ba? Iya nang gisupak ang mismo ng mga kasuguan. Matthew chapter 12. Pero wala siya kasalanan, no? Kay perfecto man ang Dios. Kay nga naman, wala lang yung takasabot, unsay pasabot anang ipapahulay, no? Kay kana man gud siya kung sa Biblia, sign man gud na siya, simbolo ba? Matthew 12 verse number 1, ingon ang Biblia diriya, sa maong higayon si Jesus miadto atol sa adlaw nga ipagpapahulay latas sa katriguhan. Ang iyang mga tinunan gigutom ug misugod sa pagpanguha sa mga uhay sa trigo ug sa pagkaon. Busabot, ano yung mga panahon na adlaw nga ipagpapahulay dapat wala sila buhaton? Pero nang bakta sila, nakagi sila mga triguhan, nagibuhat karon sa ilang mga iyang mga tinunan ni Ginoong Hesus. Nanguha sila og mga trigo. Musabot, nang harvest sila nga di daw ta dapat magtrabaho. Di ba? So karon nakita sila sa mga Pariseo. Verse number 2. Ang Biblia, apan sa diha nga ang mga Pariseo nakita niini, sila miingon ngadto kaniya, tanawa ang imong mga tinunan nagbuhat niya nang dili isubay sa balaod nga buhaton sa ipapahulay nga adlaw. So musabot, katong mga Pariseo nga kabalo sa balaod ingon siya, kana imong mga tinunan nakasala gyud nagdako. Ngano man? Kay dapat dili ta magtrabaho sa adlaw ipagpahulay. Pero unsa gibuhat nila? Nang harvest sila og pagkaon, nang harvest sila og trigo aron ilang kaonon. Pero wala gisugo sa Ginoo nga batuhan ninyo ni. Di ba? Wala ingon ang Ginoo nga patayan ninyo ni. So unsa gibuhat karon sa Ginoo? Ingon ang Ginoo sa verse number 3. Apan siya miingon ngadto kanila, wala ba kamo nakabasa unsa ang gihimo ni David? Sa diha nga siya gigutom ug sila nga uban kaniya, verse number 4, ngano nga siya misulod ngadto sa balay sa Dios ug mikaon sa pangpasundayag nga tinapay nga dili subay sa balaod alang kaniya sa pagkaon? Hialang kanila nga uban kaniya upan apan lamang sa mga pare. Verse number 5, ug wala ba kamo nakabasa diha sa balaod giunsa nga sa mga adlaw nga ipagpapahulay ang mga pare sa templo nagpasipala sa ipapahulay. Ug wala pa kasadda, musabot. Wala ba mo kabalo nga bisan pa sa karaang mga tugon ay mga pare no nga wala sa adlaw nga pagpahulay nagtrabaho diha sa Sita Templo. Pero wala sila gipasabla sa wala sila gipakasala sa Dios. Verse number 6, apan ako magingon nga na kaninyo nga niini nga dapat adunay usa nga labaw pa kay sa templo. Verse number 7, apan kun kamo nakahibalo pa unsa ang ginapasabot niini? So pasabot ang tao wala lang gyud kasabot unsay pasabot sa adlaw nga pagpapahulay. Nga naman naay mga tao nga nagtrabaho nga wala pud kasabot. Ay wala pud kasala sa Dios. Sugod sa Biblia, ako buot sa kaluway og dili sakripisyo. Kamo dili unta maghukom sa dili sadan. Verse number 8. So ingon siya, dili sadda na iyang mga tinunan. Bisan po doon, nanguha og mga trigo. So verse number 8, ingon ang Ginoo, kay ang anak sa tao, Ginoo bisan sa ipapahulay nga adlaw. Busa ba, ingon ang Ginoo mismo, nga ako mas labaw pa ko sa ipapahulay nga adlaw. Ama, ang ipagpapahulay ka nga adlaw, naghatag, nagkatahuran ka na. Ano man, Diyos, good siya. So pwede siya mutuman, pwede siya musab sa iyang kasuguan. Kaya nga naman, siya ang ultimate nga atong Diyos, no? So wala ka sila yung mga tinunan, bisan ba tuod gisupak nila ang adlaw sa ipagpapahulay. So ang pangunta na karon, ginausab-usab ba sa Dios yung mga pulong? Ngunit sa Biblia, nganong so wala yung tunayon nga kanang giusab yun niya tanan yung kasuguan. Ang kuan lang diri, wala lang ta pakasabot ba nga unsa dai simbolo atong adlaw nga ipagpapahulay. Kaya katubi ito ang mga offering sa unang Old Testament, katulad itong mga karniro nga gihalad. Giundang na ba ito sa pag-abot ni Jesus? Diba? Dahil sa gahalad sa templo, naghalad ang mga tao, mga karniro, na mga halad ng mga sinunog, pero wala sila naghalad. Sugan sa pag-abot ni Jesus. Kung naman, simbolo man ito nga si Jesus ang mahimong halad sa atong mga sala. Siya ang karniro. Sa Biblia, ngayon ba ito si John the Baptist? Behold the Lamb of God, tanawa ang kordero sa Dios nga mga magawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ama? So pupusabot, adunay mga kasuguan sa Biblia na ginausab sa balaang sa New Testament, tingnan naman, natuman na ang fulfillment ato nga simbolo ba? Nalaw ito sa simbolo, God? Ngayon, ipagpahulay, man, God. Ngayon sa Biblia, sinyalis na, man, God, sa Dios. Ngayon sa Biblia, there's isa Ezekiel chapter 2, verse number 12. Ngayon ang Biblia, there, ha? Ezekiel chapter 2, verse number 12. Pupusabot, kinigod siya, nga kasuguan na alang ni siya pasabot, no? Ang kinanglan na ito masabtan. So, dili pasabot ngayon, nakasala si Jesus sa gisupak niyang adlaw ipapahulay tungod kay siya mismo manggod ang atong pahulay, no? So, yung ng Biblia, Ezekiel chapter 20, verse number 12,
Ezekiel chapter 20 verse number 12. Bingon ang Biblia. Ezekiel chapter 20 verse number 12. Bingon ang Bible. Dugang pausab. Ezekiel chapter 20 verse number 12. Dugang pausab ako mihatag kanila sa akong mga igpapahulay. So ang Diyos naghatag sa iyang katawhan ug adlaw nga igpapahulay aron nga mahimong usa ka ilhanan. Tali ka na ko o kanila aron nga sila mahibalong ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila. So pasabot, ang adlong ay pagpahulay, ilhanan lang ka na. Pasabot ba? Sinyalis ka na, kaya naan na gisimbolo. No? So unsa gisimbolo ka ron sa adlong ay pagpahulay? So kung sa Biblia rin sa Hebrews kapitulo 4, Hebruhanon kapitulo 4, so balik ko na to, sama atong mga halad ng mga sinunog, halad nga mga karniro, kapag abot ni Jesus, wala na yun, humanahin mong halad si Jesus ato ang mga, uwan ba? Tatong siya namatay, gilubong, nabahin na pag-usap, ito ra sa gawas magdula. Sa gawas ra pagdula. Yung sa gawas magdula, yun. So, dari sa Hebruhanon, Kapitulo 4, Versikulo 1, ningon ang Biblia, dari, mauni ang pasabot sa adlaw ng ipapahulay. So, versikulo 1, ngunong Biblia, busa kita mga hadlok, pasin sa saad nga gibilin ka nato sa pagsulod nga to sa iyang pahulay, si bisan kinsa kaninyo nga daw dili makaabot nini. So, yung sa Biblia, dapat mahadlok kita, no, nga, ang adlong ipapahulay, gisaad na sa Dios nga dapat kita makasulod nini. So, yung ngunong Biblia, verse number 2, kay ngani ka nato ang maayong balita giwali. So, yung sa Biblia, ang maayong balita, unsa ang maayong balita? Nga si Kristo namatay, gilubong ug nabanhaw bayad sa itong mga sala aron naatay kaluwasan. Tama? So ingon sa Biblia, ang maayong balita giwali nga ni kanato, ingon man usab ngadto kanila, verse number 2 ha, apan ang pulo nga giwali wala nagpulos kanila. Ingon nga wala nasaguli ug pagtuo diha kanila nga nakadungog niini. Verse number 3, kay kita nga mituom nagsulod ngadto sa pahulay. Busabot. Ingon sa Biblia, katong wala na gatuo, mahitungod sa maayong balita, wala kasunod sa kapahulay sa Dios. Apan kita nga nagatuo nga si Jesus namatay, gilubong, nabanhaw pag-usab, bayad sa itong mga sala, aron ta maluwas, ingon sa Biblia, nakapahulay kita diha kang Kristo. So pasabot, ang pahulay dahil nga simbolo, dili sa adlaw na kita magpahulay, kundili sa kaluwasan nga iya sa Dios. So mauna ingon sa Biblia, ang maayong balita, no, ingon sa Biblia, kay kita nga, verse number 3, kay kita nga mituo, nagsulod ngadto sa pahulay ang sumpa ingon sa iyang gisulti ingon sa akong gipanumpa diha sa akong kapungot kun sila mosulod ngadto sa akong pahulay bisan nga ang mga buhat natapos nagikan sa pagtukod sa kalibutan. Upasabot, nganong makapahulay kita sa atong kaluwasan da kang Hesus? Kaya ang buhat sa atong kaluwasan gibayra na daan sa Dios bago pa man nagsugod ang kalibutan. Ingon sa Biblia, si Hesus ang kardiro ba, lambs slain from the foundation of the world. Upasabot, wala pag itukod ang kalibutan. Ngunit sa Biblia, si Jesus naghatag na daan, nagula na daan siyang dugo aron sa atong kaluwasan. So, manong sa Biblia, aduna kita ipahulay, dili ni sa adlaw, kundi sa Ginoong Jesucristo sa atong kaluwasan. So, nang nituta kaniya, nakapahulay kita kanuman, wala kita naluwas sa atong binuhatan. Yan kanuman, uman na gibayaran sa Dios ang atong kaluwasan. So, diyan pa karong mga panahon sa New Testament, sa nang Jesus, si Jesus, gilansang sa krus, namatay, gilubong, nabanaw, pag-usab, bayad sa itong mga sala. Ngunit sa Biblia, bayad na kumpleto sa ginatong kaluwasan mo nang giregalo niya para kanato. Muna kita isip na lang mudawat sa maong regalo, wala na kita ibuhaton, muna nakapahulay kita sa atong kaluwasan diya sa Ginoong Hesus Kristo. Muna verse number 4 ngunit sa Biblia, kaysa namulong diya sa usa ka dapit may tungod sa ikapitong adlaw, sa ingon niini nga paagi ug ang Dios may pahulay sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang mga buhat. So makita nimo, nakatong pahulay nga diya sa Ginoong Hesus Kristo, ikumpara niya sa pahulay nga gibuhat sa Dios sa ikapitong adlaw nganuman mauto'y simbolo ang maayong balita sa Ginoong Jesucristo, ang atong pahulay, di ba? Ngunit Biblia, verse number 5, ug diha niini nga dapat usab, kung sila mosulod sa akong pahulay, verse number 6, busa sa nakita nga nagpabilin nga may pipila nga kinahanglan nga mosulod diha niini, ug sila nga to kang kinsa kini unang giwali, wala misulod tungod sa pagkadili matinuuhon. So, ubo sa bot, nganong wala nakapahulay ang mga tao sa ilang kaluwasan? Kaya wala sila nagatuo sa Ginoo nga ilang manliluwas. Wala sila nagtuo sa maayong balita, nagiwali kaniya kanila. So, pasabot, ang ato na yung pahulay, na simbolo ang gibuhat sa Dios, katong ikapitong adlaw nga wala gyud siya gibuhat bisag usa, di ba? Kaya kung sa Biblia, wala po tayo pagabuhaton para sa atong kaluwasan. Mabot tayo ngun si Jesus,
kung muto kita kaniya, makadawat kita pahulay sa atong kalag. Tanaw da sa Matthew 11, ingon ang Biblia. So ingon sa Biblia, katong mga tao nga dili matinuon sa maayong balita sa Ginoong Jesucristo, mautoy mga tao nga wala kasabot sa adlaw nga ipagpapahulay, unsay pasabot ni adto. Pero katong mga tao nga nagatuod sa Ginoong Jesucristo, ingon sa Biblia, nakapahulay diha sa Dios. Ingon sa Ginoong Jesus diri sa Matthew 11, verse number 28 to 29, ingon ang Biblia diri ha. Matthew 11, 28 to 29, ingon ang Bible. Matthew 11, 28 to 29, ingon ang Biblia. Duol nga ri kanako, tanan kamo nga naghago sa ug nabugatan. Ug ako muhatag kaninyo og pahulay. Sigod si Jesus, duol kamo nga ri kanako. Ingon sa Biblia, verse number 29. Isangon ang akong yugo nga naka ninyo og pagkaton kanako. Kay ako maagop ug mapaubsanon sa kasing-kasing. Ug kamo makakaplag og pahulay nga na sa inyong mga kalag. So pasabot, di na lang pahuluhulay sa atong mga lawas, sa atong kakapuyon diri sa kalibutan, ang gihanyag sa Dios adang muduol ta nga to kaniya. Kung sa Biblia, pahulay sa imong kalag. So pasabot, ingon sa ino, katong adlaw ipapahulay, mao katoy simbolo to sa pahulay nga ihatag sa Ginoo sa imong kaluwasan. Nga sadang muduol ka sa Ginoo, makapahulay ang imong kalag maluwas nga wala kay binuhatan. Di ba? Mao nang giklaro gyud sa Biblia nga dili gyud sa imong binuhatan naluwas ang imong kalag. Kay ngano man ang atong pahulay sa atong kaluwasan diha nada kang Hesus. Diha nawa sa Titus kapitulo 3 bersikulo 4 hantud sa 7, no? Titus kapitulo 3 bersikulo 4 hantud sa 7. Titus kapitulo 3 bersikulo 4 Tito, no? Tito, Titus, kapitulo 3. Titus, chapter number 3. Titus, kapitulo 3, versikulo 4. Ingon ang Biblia, diri, ha? Apan human nga ang kalumo o gugma sa Dios nga atong maniluwas nga ito sa tao may pakita. So, pasabot, ang kalumo o kagugma sa Dios, okay, pakita sa Dios sa mga tao. Verse number 5. Dili pinagi sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong gibuhat apan sumala sa iyang kaluoy siya miluwas kanato. So iklaro sa Biblia no, na dili sa atong mga binuhatan ta naluwas kung sa Biblia, kun dili sa kaluoy lang gyud sa Dios nga siya ang nagbayad sa atong kaluwasan. Kung sa Biblia, diha ta naluwas. Busa mo nakapahulay gyud ta kompleto nga wa gyud tay binuhatan sa atong kaluwasan. Kung sa Biblia, pinagi sa paghugas sa pagkapakatao pag-usab ug pagbag-o sa balaang espiritu verse number 6 nga iyang giula nga ni kanato nga madagayaon pinagi ni Hesukristo nga atong maniluwas verse number 7 aron ingon nga gipakamatarong pinagi sa iyang grasya kita gayud pagahimuon nga mga manununod sumala sa paglaom sa kinabuhing dayon. Nung sa Biblia wa ta naluwas atong pagkamatarong nagpahulay ta sa nung kaluwasan diha sa Ginoo pero sadang nituta sa Ginoo sa Biblia manununod kita kauban sa Dios tungod sa atong sayang pagkamatarong nga gihatag nga ri kanato. Sugod sa Biblia, aron nga ingon nga gipakamatarong pinagi sa iyang grasya, kita gayud pagahimuon nga mga manununod sumala sa paglaom sa kinabuhing dayon. So natay paglaom sa nga kinabuhing dayon tungod sa Ginoo, dili tungod sa atong binuhatan nga naman ang atong kaluwasan gipahulay nato diha sa Dios. So siya atong gituhan tungod sa maayong balita nga giwali nga ri kanato. So mao na ang simbolo ngon sa Ginoo wala jud kay gibuhat para maluwas kundi gisalig nimo sa Ginoo mong kaluwasan nga naman siya ang nagbuhat okay ra na nam kay siya ang nagbuhat para sa atong kaluwasan di ba nasabtan na to so sa oy maayo sing day sige so ikaw po ang Bible diri kay tungod man sa grasya tan luwas sa Biblia dili gyud tan wa gyud tan luwas sa mga buhat kay ngano man sa Biblia kung imong ang grasya sa gula nimo nagbinuhatan di na siya grasya di ba na disgrasya na ka. So tanaw nyo sa Romans chapter 11, verse number 6. So yung sa Biblia, tungod sa grasya sa Dios, tama? Na gipakamatarong kita. So nahimo kitang matarong at ubangan sa Ginoo, nahimo kitang perpekto tungod sa pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Kaya kung sa Biblia, for Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believe it. So sa Romans 11:6. So yung sa Biblia, ipakamatarong kita tungod sa grasya sa Ginoo. So bubusabot. Wala gyud labot ang binuhatan. Kay klaro gyud diri sa Bible ang atong kaluwasan nga grasya man sa Dios, dili gyud na sa gulan dapat ug binuhatan. So ingon sa Biblia,
Romans 11:6. So ningon ang Bible diri ah. Humbasahon sa inyo ah, ingon sa Biblia, ug kun pinaagi sa grasya, so ang kaluwasan pinaagi man sa grasya, di ba? Ingon sa Biblia, gipakamatarong kita sa grasya sa Ginoo, ingon sa Biblia, ug kun pinaagi sa grasya, nan kini dili na sa binuhatan. Mo nang Biblia ang sumpay, kay kun mao pa ang grasya, dili na grasya. Ubos abot, kung ang imo ang grasya ang kaluwasan, sagulan nimo na sa imong mga binuhatan, ingon sa Biblia, dili na na siya grasya. Binuhatan na na nimo, ingon sa Biblia. So ang sumpay gani in verse number 6, chapter 6 gyapon, apan kun kini sa binuhatan, nan kini dili na grasya, kay kun mao pa ang buhat, dili na buhat. So ubos abot, ang grasya ug buhat dili gid pwede isagol. So ang atong kaluwasan pinaagi man sa grasya, wala gyud labot atong binuhatan. Nakapahulay lang gyud ta diha sa Dios sa damidul tangadto kaniya pinaagi sa pagtuo. So nakaron na to no? Kay pagpapahulay, kabantay mo to ipagpahulay nga wala kay dapat buhaton. Kung na kay buhaton masuko ang Dios, ibato to mga tao na nga matay sila ngano man, wala sila kasabot ang imong kaluwasan. Nga simbolo to sa atong kaluwasan nga wala gyud kay iamot ana para sa Dios sa imong mga binuhatan. So episode 28 hantud sa Nibia, kabalo man ta na no? Pero atong balik ko nagbasa, may nalang atong ma-review. Na ang atong kaluwasan kumpleto yun nakapahulay diha sa Ginoo, kay wala yun labot ang atong mga binuhatan. Tama, ayon sa Biblia, ang atong mga maayong binuhatan, sama sa mahugaw nga trapo. Ano man, kaya sa tuod, nagbuhat na taog maayo, ugaw lang yapon ta, kay kadaghan po ta nakasala sa Ginoo. So yun sa Biblia, ang pagkamantaron lang yun ni Ginoong Jesus, ang pwede mong hinlo sa atong mga sala aron ta maluwas. Ug makapahulay kita diha kang Ginoo, sa Ginoo. So episode 28 hangtod sa 9, ningon ang Biblia, kay tungod sa grasya kamo nang aluwas pinaagi sa pagtuo. Ug kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. So ang kaluwasan gasa o regalo sa Dios kay ang gibayaran para kanato. Verse number 9, dili sa mga buhat basin adunay tao nga magpasigarbo. So giklaro sa Biblia nga ang atong kaluwasan nakapahulay gyud diha tanan sa Ginoo, wala gyud labot atong binuhatan. Sumo na katong adlo kay papapahulay, magpahulay ra gyud ka, wa gyud kay buhaton nga naman. Simbolo na sa imong kaluwasan nga kumpletong bayad sa Dios. Di ba? So, mao bitaw kung tanaw sa New Testament, ang kasagaran mga magtutuo ni Ginoong Hesus wala nagsimba sa adlaw nga ipapahulay. Nagsimba sila sa unang adlaw. Kung sa unang adlaw, ang Domingo, di ba? Ay kapitong adlaw, Sabado man na. Nasunod sa, kung sa may kaunang adlaw, di Domingo kayo kan man. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikaw na Domingo na po. Sunod balik na po, di ba? So ang unang adlaw sa John chapter 20 verse number 19. So kasagaran sa mga magtutuo sa Ginoong Hesukristo, human siya na banhaw na nagtigom sa adlaw unang adlaw sa semana. So kabalo taon sa unang adlaw sa semana, saan pa sa kalendaryo, ang adlaw nga Domingo. Kaya nga naman, ngayon sa Biblia, sa diyan nakasabot na ka, ngayon mo pagpaulaw si, ipagpapahulay si Jesus. So, John 20 verse number 19. John 20 verse number 19. Juan 20 versikulo 19. So, ngayon ang Biblia, Adria, sa diyan nabanaw ang Ginoong Jesus, so, nagpakita siya sa mga tinunan. Ngayon ang Biblia, versikulo 19, unya sa kagabion sa maong adlaw ingon nga unang adlaw sa semana. So unsa unang adlaw sa semana? Domingo. Ingon sa Biblia, sa diha nga ang mga pultahan gisiradaan diin ang mga tinunan nagtigom tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo. So sa unang adlaw sa semana unsa gibuhat sa mga tinunan? Nagtigom sila. So buot nagsimba sila, di ba? Ingon sa Biblia, tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo miabot siya Jesus ug mitindog diha sa taliwala ug nagaingon ngadto kanila, ang kalinaw maana kaninyo. So pag-abot sa Ginoo siyang mga tinunan sa adlaw nga unang adlaw sa semana, dili sa ikapitong adlaw, wala na gibadlong yung mga tinunan. Wala siya nga nakasala mo sa Ginoo kaya wala mo nagtigom sa adlaw yung papahulay. Wala, di ba? Tingnan siya, ang kalinaw maana ka ninyo. So wala kasala yung mga tinunan sa na nagtigom sila sa unang adlaw sa sa semana. Sa adlaw nga Domingo. Tama? Ay gano'n man, tingnan sa Biblia, ayaw tuguti ang tao maghukom kanimo. Di ba sa Colossians chapter 2 verse number 16, bisan pa sa adlaw yung papahulay, gano'n man, pasabot sa adlaw ang papahulay, ang pahulay sa imong kaluwasan dito sa Ginoo, dili sa adlaw. Get sa to? So, bisan pa diri sa mga Acts chapter 20, ng buhat kapitulo 20, si Pablo, di ba? Si Pablo, pinili sa, gikuha sa Ginoo, nga isip apostoles ba? So, kinintawhan na, ginasugod sa Ginoo, mahitungod bagwali sa kaluwasan, o kinintawhan na, naningkamot, nagasunod sa sugod sa Ginoo, pero kabalo ba mo sa nagawali si Pablo, wala siya namiling adlaw.
ngun sa Biblia, Acts chapter 20, ngun sa Biblia, ganito sa mga magtutuwa, sa mga magtutuo na ni Ginoong Jesucristo. Acts chapter 20, sa diyang nagwali siya sa mga magtutuo sa Ginoong Jesucristo, verse number 7, Acts 20 verse number 7, tanaw na tuon siya siyang adlawa, nagwali para sa mga magtutuo na ni Ginoong Jesucristo. Acts 20 verse number 7, ngun ang Biblia, ug sa unang adlaw sa simana, so adlaw nga Domingo, di ba? Sa diha nga ang mga tinunan nagatigo maron sa pagpikas ug tinapay, so nagpikas sila ug tinapay, pusabot nagcommunion sila. Tama? Sa unang adlaw sa simana. Kung sa Biblia, si Pablo miwali ngadto kanila. So magtutuon ni sa Ginoo. Membro ni sa simbahan ang giwalihan sa ni Apostol Pablo. Kung sa Biblia, si Pablo miwali ngadto kanila nga andam ug gikan sa pagkaugma ug nagpadayon sa iyang pagpakigpulong hangtod sa tungang gabi. So kita nimo, si Pablo sila nagwali siya sa magtutuo sa Ginoo Jesucristo while nagakomunyon sila, di ba? Kanang communion god kanang pika siya og tinapay, nagasimbolo sa pagpika sa lawas ni Jesus para kanato, di ba? Sa adlaw nga unang adlaw sa semana. Sa adlaw nga Domingo. Tama? Tingnan po ng Biblia diri ha. Acts chapter 16 ay 1 Corinthians chapter 16 verse number 1 to 2. 16, 1 Corinthians 16 versikulo 16, 1 hangtod sa 2. So tanaw na to karon diri unsa gibisulti sa Biblia? 1 Corinto 16 versikulo 1 hangtod sa 2. 1 Corinthians 16 verse number 1 to 2. Ingon ang Biblia diri ha. 1 Corinthians 16 verse 1 to 2. Ingon ang Bible, karon mahitungod sa amot alang sa mga balaan, usabot paghatag offering, di ba no? So mo sa Biblia, sa adlaw nga paghatag sa offering sa Biblia, sama sa akong nahatag ng sugo ngadto sa mga iglesia sa Galacia, mausap ang ibuhatan ninyo. Verse number 2, nga na sa unang adlaw sa simana, tuguti ang matag usa kaninyo nga magagahin siya diha sa tipiganan, subusabot, magdala sa siyang offering hala diha sa tipiganan, sa balay simbahanan sa Dios. Mo sa Biblia, sumala sa pagpauswag sa Dios kaniya aron nga wala nay mga panagtigom sa diha nga ako moabot. Subusabot, ingon sa Biblia, sa unang adlaw sa simana, di ba ingon sa Biblia, ingon si Pablo, sa magpadala sa imong offering, ingon sa Biblia, verse number 2, nga na sa unang adlaw sa simana, tuguti ang matag-usa kaninyo nga magagahin siya diha sa tipiganan. Busabot, bisan ang paghatag og offering, gitunong pa yun ni Pablo og unang adlaw sa simana, adlaw sa Domingo. Og kabalunta, kasagaran, ang adlaw, ang hatag sa offering, kanang panahon na sa pagsimba, di ba? Pero unsa ang isugo sa ni Pablo? Sa unang adlaw sa simana mo maghatag mong offering sa balay tipiganan sa simbahan sa Dios. So sa bot, wala kang kasala kung nagsimba kag Domingo. Kaya ang tinunan sa Dios nagsimba sa gisugat nilang Ginoo. Sa adlaw nga unang adlaw sa simana, si Pablo nagwali sa mga magtutuo sa Ginoo sa unang adlaw sa simana. Sa nagipag-isugo ni Pablo ang mga ang kanang mga miyembro sa simbahan kay magdala mo sa inyong mga halad sa unang adlaw sa simana. So dili daotan nga nagsimba ta sa adlaw nga Domingo. So nakasabot na, di ba? So nga gipasabot nato na ingon aron dito malibog kung sa tang adlaw dapat mo simba. No? Pero kung ang Ginoo, nananasa imo kung unsa imong adlaw nga gibalaan, kay naman katong pahulay, ako man imong pahulay dili man ang adlaw, di ba? Pero kasagaran nimo makita nga example sa Bible, ang magtutuo sa Ginoo nagasimba sa unang adlaw sa simana. Na nagtigom sila para sa Dios sa unang adlaw sa simana. Ug kanang adlaw po, mao po na adlaw sa pagkabanaw sa atong Ginoong Jesucristo. Di ba? Pero imo makita nga kasagaran sa Bible, sa panahon nga si Pablo nagwali sa mga dili pa magtutuo sa Ginoo, unsang adlaw siya nagawali sa mga tao nga dili pa magtutuo sa Ginoo? Sa adlaw nga ikapito. No, tanaw na to sa Acts chapter 17. So ato lang ning tanaw no, ano po to yung mga unsa ni ba? Natay mga background. So kinsa ang ipangwalihan ni Pablo diri sa ikapito nga adlaw sa adlaw ipagpahulay? Magtutuo na ba ni sa mga Ginoong Jesucristo? O dili pa sila magtutuo? Ay mga Pariseo kadtong adlaw, kabalugo sila sa Sabbath day, di ba? Pero kasagaran sa mga Pariseo, dili gyud na magtutuo sa Ginoong Jesucristo. Pero ang Biblia, na yung mga Hudiyo diri na nagtigom, Acts 17, verse number 1 to 2, ingon ang Biblia, Buhat 17, versikulo 1 hangtod sa 2, ingon ang Biblia diri ha, karon sa diha nga sila nakaagi na lahos sa Amphipolis o sa Apollonia, sila miado sa Thessalonica. So nag-iskot din mao ni Pablo, o yung mga kauban, no? Ingon sa Biblia, niagi sila sa Apollonia, miado sa Thessalonica, kung sa Biblia, sa Thessalonica, kung sa Biblia, diin adunay usa ka sinaguga sa mga Hudiyo.
Tama no? Sa Thessalonica, na mga sinaguga, nga panag, sa mga audio, verse number 2, ug si Pablo, sama sa iyang na, ng nabatasan, misulod nga to kanila, ug sa tulo kaadlaw nga ipapahulay, nakiglalis kanila gikan sa mga kasulatan. Busabot, si Pablo, sa ano ipapahulay, nakipaglalis siya sa mga Hudyo nga nagtigom sa ikapito kaadlaw, tama? So, unsay mensahe ni Pablo sa mga Hudyo nga nagtapok, nagtigom sa ipapahulay nga adlaw. Ingon si Pablo, verse number 3, nga nagabutyag o nagapamatuod nga si Kristo kinahanglan nga mag-antos o mabuhi pag-usab gikan sa mga patay o nga kini nga Jesus, kini ang akong giwali nga na kaninyo, mao si Kristo. So, pasabot, kay kini mga Hudyo, wala pa man na imituon ni Jesus, mao man ni nagpalangsang sa Diyos, di ba? Muna si Pablo nagwali sa mga Hudyo na dapat ninyong tuhan si Jesus kay moto atong Kristo, moto to Mesias, moto to manluluwas. Kaya nga naman, wala sila may Jesus, nila ni Jesus yung manluluwas. Huwag kasagaran mga tawhana nga, dili pa magtutuo sa Ginoo na nagtapok sa adlaw nga ipapahulay, sa adlaw nga Sabado. Nga naman, kay wala sila kapasabot nga pahulay silang kaluwasan, dili sa adlaw, kundili sa Ginoo. Kung ikaw nakasabot na po sa adlaw papahulay nga ang pahulay sa imong kaluwasan si Ginoong Hesus di ay kung sa Ginoo kasagaran sa mga tinunan sa ikapi, sa kaunang adlaw sa semana na nagtigo sa adlaw nga Domingo, di ba? Tingnan mo sa Ginoo, naana na sa imo kung imong tahuron ang adlaw para sa imong para sa Dios, kung Domingo ba, Lunes ba, o hatag mo Biyernes o Sabado ba? Pero kung sino kung unsa imong gi hatag para sa Dios nga adlaw, dawaton ka na sa Dios, di ba no? Pero atong pahulay wala na gyud sa adlaw. Ang pahulay nato sa atong kaluwasan naa sa Ginoo, di ba? So kasi karon pangutan na karon. Bu pasabot, nabag-o na dayang napulo ng 10 commandments, di ba no? Manatan. Nabag-o na dayang 10 ang napulo kasugo sa Dios. Kay sa ikaapat kasugo igon mo may itong Biblia, inumdumi ang adlaw ipagpahulay ug balaan na kini. Pero ang tinuod na istorya nabag-o na sa New Testament. Ang 10 commandments kay bag-o na sa Ginoo, gihimo niya ang duha ang kasuguan. Diri na napulo, di ba? Singon si Jesus diri sa Matthew 22, apit na tamahuman. Sa Matthew 22, singon ang Biblia, mauna ka niya ang kasuguan, diligit. Wala ingon sa Ginoo nga, 10 commandments ni, kundi duha na lang. Matthew 22. Matthew 22, singon ang Biblia, verse number 36 to 40 ng Bible. Matthew 22, 36 to 40 ng Biblia. Tayo sa katao din ang utana sa Ginoong Jesucristo. Ingon siya. 36 to 40. So hinayaan nyo. Matthew 22, 36 to 40 ng Bible. Magtutudlo, unsa ang dakong sugo diha sa balaod. So yan ang utana kang Jesus, di ba? So si Jesus may tubag, verse number 37. Si Jesus mingon nga to kaniya, ikaw magigugma sa Ginoo nga imong Dios, uban sa tibuok nimong kasing-kasing, uban sa tibuok nimong kalag, uban sa tibuok nimong una-una, kini mao ang una og dakong sugo. So kabalo ta sa 10 commandments, una nga sugo, ikaduha nga sugo, ikatulo nga sugo, ikaapat nga sugo para na sa Dios, tama? So ingon sa Biblia, mao na pinakadako nga sugo nga higugmao nimo ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa kalag ug sa imong una-una, ingon sa Biblia, verse number 39 og ang ikaduha sama niini, ikaw magigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon. Verse number 40, diha niining duha ka sugo nagagad ang tanang balaod o ang mga propeta. Busabot, tanan mo sa Biblia, ang mga balaod na himong duha. Igugma ang Diyos sa tibok niyong kasing-kasing, sa tibok niyong una-una, di ba na, kusog, o gigugma ang imong sigataw sama sa imong kaugalingon. So busabot, pwede na tayo mapatay, kaya wala naman tayo 10 commandments. Hindi, gihapon, nga naman, kung naigugma ka sa imong sigataw, hindi ka dapat mapatay. Huwag ka balo ba ta? Sa mga kasuguan sa Ginoo sa New Testament, ang unang Ginoo, si bisan kinsa nga naay kasuko sa iyang isig katao, no? Sa iyang igsuon, nga wala hinungdan, ha? Nakapatay na, shall be in danger of the judgment. So, pasabot, mura siyang nakapatay po. Kung sa Biblia, bisan kinsa nakaingon sa iyang igsuon, nga, thou fool, no? Shall be in danger of hellfire. So, kung sa Biblia, di ba, ingon sa 10 commandments, ayaw pagpanapaw? Pero ingon si Jesus, no? So ingon si Jesus, nga si bisan kinsa nagatanaw sa babae nga naikaibog diha sa iyang kasing-kasing,
nakapanapaw na sa iyang kasing-kasing. So, busabot, wala gingong gipaluagan sa ginawang balaod. Santo, gingin mo yung duha, gisamot niyan, ka-estricto ang balaod. Kung saan to, mutanaw lang kag babae, nanay kakaibo, ganil mga asawa, kung sa Biblia, nakapanapaw na ka. So, ungun sa Ginoo, tinod, gingin mong duha ang kasuguan, o din na nipasabot, nga musupak na ka sa mga kasuguan sa Dios. Nga naman, mauto'y summarize sa tanan kasuguan. Nandilipog kang mapatay, kag magigman yung mga isig katao. No? Imong silingan. So, yun mo na yun sa Biblia. So, imo makita sa Bible, tinuod na yung kasuguan mo sa Ginoo, nga na yung adoy papahulay. Kung ikiklaro na sa Biblia, sa New Testament, unsay pasabot ato nga pahulay. So, ang atong pahulay, wala na sa adlaw. Nasa Dios para sa atong kaluwasan. Pero, nagasimba kita, sumala sa panagtakpok ng ipakita sa mga magtutuo sa Ginoo na nagtigom sila sa unang adlaw sa semana. So, dili po na sala nga magtigom ta sa adlaw ng unang adlaw sa semana. Teka naman, muna itong gididikar na adlaw nga para sa Dios. Kung sa Biblia, kung sa'yo magididikar na adlaw para sa Dios, muna ginadawat sa Dios. Kaya magididikar para kami. So, salamat yung pagpamina. Unta namin natunan, karong adlaw sa atong lesson, no? Mag-ambot.